Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Yati Leloan, Cebu. Ang atuang tatampo nagdasangan nga June. Naanap po din mga bayro nun. Malagi, paita. Mayong Undang ang pagbuminaw kago, no? sa Let's Ayun! Pinoy. Undong. Anugon kayo, bay? Anugon kayo mga sugdan? Maluoy naman ko ni mama. Maikog na kay ko nga mangayo niya. Di may nagkaroon nga. Nagsigi pa siya pakimo. Kasabod na sa mama ni mo eh. Pohon, kagraduate na tas college. Makatabang na po unya kaniya. Nak, pasensya na ka, ha? Maura gid ni makaya na ko ron. Sige lang ma. Ako rin mangita og paagi kung asa ko og ikapuno ana. Napam ka kay pangkimo diha ma. Oo, ni Apa. Pero asa man ka mangitag kwarta? Wa ko'y kwarta. Hindi lang ka mangitag paagi. Ha? Dako na ka. Ikaw na mo ibangitag paagi. Pero Ay nagkasula na dyan. E bisag magbalik-balik pagka din eh. Wag yun ko'y ikatabang ni mo. pa. Asa naman ako padung ini? Ikaw galingon kanina kung amahan. Dili man matabang ako. Laing tao pa ka ha? Ay. So may angay na akong buhaton. Huling ko sa ko din sa convenience store. Di ko mapauli. Nga dili masulbad ang akong problema. Nama di naglingkod. Naghilak na ba? Kung gusto ka mo lingkod lang diha. Ayaw kong tagda. Sorry. Kalawang ko tato. Kung gusto ka mo hilak, padayon lang diha. Ay lakog tagda. Thank you. Ha? Thank you kay nagkatawa ko nimo. Pareho gid siguro tang problematic, no? Basin. Pero kanang imo, problema raman na siguro sa uyab. O nga, wag kay angin kabalakan. Dakang lalaki sa kalibutan eh. Dali ra kay na nga makitaan. Ang ako, mao'y lisod kaayo nga pangitaon. Nga naman. Hindi man dali mangitag kwarta. Oh. Sakto! Ha? Ano man? Ako may sulbad sa imong problema. O ikaw may sulbad sa akong problema. Tana, mga tatagkan anan, na ako i-propose nimo. Magpatabang ka na ako sa imong mga assignments o project? Oh. Feeling na ko bright ka. Kaya dili makabugoon og now. Grabe sad ka. Wala na'y problema ni mo? Di bahin sa uyab. Nagbuot-buot ra ka. Ay, na problema ko. Kaya mauli magod akong papagikan sa gawas. Unya, lahos na para graduation. Og ang problema, dili unya ako makagraduate kay gagmay kay ko grado. Maong kinahanglan nga mamawi gid ko. Sige, tabangan ti ka. Pilay offer ni mo.
Ang pagpaminaw sa Lex Ipuno na dihan, ma. Ha? Diin man ka ani dong. Kuan, nakakita kong trabaho, ma. Maayo hinuon. Unyang imong pag-eskwela, ana. Dili raman apektuhan, ma, kay human sa eskwela raman ko mo trabaho. Salamat kung mao ka na. Kay dili ko gusto mabalaka ko nimo kun mawa na unya ko aning kalibutana. Ma, May snacks, oh. salamat. Happy na ka mahuman? Oh. Uy. Uwa palagi kay Nansiran bisag usa. Sorry. Nagsige manggikog ko na huna sa akong mamagod. Ayaw ka balaka, uy. Maokey lagi na imong mama. Nahibaw siya nga kinahanglan pa kaniya. Sige. Pasensya na ka, ha? Mag-focus na ko karon. Dera akong bayad ni mo, oh. Tempo. Dako ako din, eh. Dili man ni mauya itong sabot. Nahibaw ko. Pero nahibaw sad ko nga, nagkinahanglan ka, ana. Pero, dili ko makadawat ini, Tiffany. Dako ra kani. Dawata na lang good na. Ako na bang giguba akong alkansiya tungod ano? Ha? Sige na, dawata na. O gipuno para patambal sa mong mama. Sige. Dawaton ni nako. Pero ako isaan nimo nga ako ning bayran kung makatrabaho na niya ko. Bahala ka. Basta kay dawata lang gid na. Mingo man. Basin og natug. Natug gid eh. Magpakimo para ba ni siya ronda? Ma? Mata na. Kimura ba ron mo? Ma? Ito ko. Wala sa maginawa. Dili. Ma! Ayoko gay, ma! Batian ni mo, Maui. Ganun man ni mo huwata nga pagka-graduate ko. Nga magpaus pa ko. Sa imong kayo na ko. Ano ba? Tiffany. Condolence. Salamat sa iyong pag-anhitip. Luhay ka sa mama. Nga nawa siya nga naginusara din sa bahay. John. Oh. Bagaan ni Mugnaw, no? Ganong mianhi pa maka. Kay nabalaka ko ni mo, dong. O gusto sad kong makakita ni mama ni mo sa katapusang higayon. Sa buhi pa si mama. Wa man gani ka makabisita niya. Wa man lang gani ka makapangumusta niya. O ya karon pagka magpakita din bagaago ni Mugnaw. Nak. Ayaw kong tawagag anak. Lakaw na. Ug ayaw nagigbalik din. Dili ka magkakita sa kong inahan
Hangtod nga malubong kini siya. June. Nalubong na si mama ni mo. Asa may plano ni mo ron? Wa ko kay bawat eh. Blanco king akong utok. Wala ko'y gana nga magpakabuhi pa. June, ayokot pagsultian. Dili gusto si mama ni mo o sika ni mo imong kinabuhi. Pero mura naman sa kong patay karon nga wala si mama. Kapoy nag-ayo. Laming isyakit. Gusto na kumawa ni kalibutan na. Shh! Nakasapot. Piyain na lang ko, Tiffany. Dili ti kabiyaan. Bisag unsay mahitabo. Naara ko para nimo. Tiffany. Kumusta naman ka ba? Okay na ko ba? Mayo nun. Kinsam sa hindi mo okay na nga naman permis Tiffany sa mga kiliran. Wa mo gani pasag di. Mao gani. Mao nga dako kay ko pasalamat niya. Buotan siya. Swerte kayo ang iyang mauyab. Sigurado ko nga daghan ang nakagusto niya. Swerte gani ko nga amigo ra ko niya. Amigo. Bay, ako pa rin mo. Kung nakagusto ka niya, panguyambi. Na, magidangat. Lahira kay nga among estado sa kinabuhi ba yoy? Anong day? Pasig, nakagusto sa tiyan mo. Sultihin na lang siya sa imong gibati para niya. Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. I love you too. Ha? Ingon man ka nga nakagusto ka na ako. Og mo na akong tubag. Love sa tika. Oh. Love kaayo tika. Og bisag wa ka manguyab. Pero gisugot na tika. Salamat, Tiffany. Please, ayaw kawa na ko. Dili na mahitabo. Dili ko mawa ni mo, June. Swerte kay ko nga nakakita ko og babae nga sama ni Tiffany. Ug dili ginako siya usikan. Panggaon ug mahalon ginako siya. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni June katika Yati Liluan, Cebu. Ubad sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nakalahan, ikaw lang at ako. Dahil ang pag-ibig na Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Dacanas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Memia Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. ay hindi
Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 30 anyos, may 2 ka anak. Usa ka OFW diri sa Brunei. Pero taga Cagayan de Oro gid ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa akong maguwang. Kay nanghuwa man gud ni siya nako og kwarta. Unya, mura man gud og ako pa'y nagpautang, ako pa hinuoy dautan. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Si Mama, nanawag na ako sa messenger. Nga naman ka, ha? Hello, Ma. Nanawag mo ka. Day, ay may tuyo, manggod mong maguwang. Si Manang Mercy ni mo ba? Aw, siya di ang may tuyo na ko. Hain man. Hello, Day Annalyn. Kumusta naman ka des Brunei, Day? Okay raman nang. Apa nagantos kami ngaw ninyo diha sa ato. Ay, Nang, unsa may tuyo nimo? ay, kanang kuan ko, Day. Naibog lagi ko ni mo nga naa ka des Brunei, Day ba? Unya, plano sa buntan akong ma-abroad. Ha? Kay lisura diri sa atos Pilipinas, Day. Uy, sa nun saon na to paningkamot diri, di man kita mo asinso. Uy, di parehas diha ba nga, duha na kakatuig des Brunei, nakaluag-luag na gyud ka. Nakatabang na kanilang mamagpapa. Nakatigom na gyud tingali ka diha, Day. Da, igo ra pud nang oy, gamay ra gud. Unya mo uli ay pabiya ko diha sa ato sunod tuig. Maong mahurot na sabon niya ning akong tinigom diring gamay. Kiniguli na ko. Ay, Day, kanang kuan ba? Mintras wa pa ka mo uli, gamiton sa nako ng imong tinigom, Day, ti. Ha? Bawa mako kwarta, Day. Kay mo apply lagi unta ko para abroad, Day. Pila man say imong huwaman manang. 60,000 unta. Ha? Bayran man ako bitawsod sa unong kabuwan, Day. Kay kun makalarga na ko, dali ra kay nang maimpas, uy. Di gani siguro maabtag unong kabuwan. Datadatahan ko ra unya na, Day. Akining manang, bayari baya ko ini nang ha. Kay gamiton lagi ni nako inig uli nako diha sa ato manang. Ay, huwag yun ay problema, Day. Di pa ka mauli diri sa ato, Day. Mabayran nun niya na nako. Nala sige manang. Asa man nga remittance ni nako ipada? Tulo naman kabuwan ang nilabay sukat sa paghuwam ni Manang Mercy nako kwarta. Apan wa man gyud mo kontak nako para mudata og bayad. Og wa man sad ko makakita niya nga nagpost nga nakalarga na sad siya. Nakalarga ba gyud ka ha? Magpakisusi ko ining mama. Na, wa kalarga imong maguwang Annalyn, oy. Ha? Mao ba ma? Nga naman kuno. Ambot lang unsay rason adto. Sa gagmay pa mamsugod ng iyang mga anak, asing nawilis mga bata. Hala. Unsaon naman lang ang gihuwaman akong kwarta ma. Aw nang huwa man siya nimo, mobayad gid siguro siya, uy. Unya, unsaon man na niya pagbayad nga wa man kada siya makalarga og lahos. O, basig tabangan nila siyang banag bayad. Kay maayo ba yang iyang pagpanghuwam nimo, Day? Hinaot pa unta ma. Kay hapit na baya ko muuli diha sa ato, sa Pilipinas. Maayo unta kung mabayran na lang kung manang ma. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Nibati na ko og kabalaka dihang naibaw ko, nga wa kalahos og larga sa gawa sa nasod, diin mao iyang ingon nako. Sa pagpanghuwam niya nako kwarta kay gamiton niya og pang-apply sa laing nasod. Igsoon man ni nako siya, pero ako pagyapon siyang gipaningil kay dili lalim ning manarbaho ta diri sa gawa sa nasod aron lang makatigom. Og muuli ay nasadlagi ko. Unya, Paabot kung gano sa kabayran, oy. ha?
Baw man ikang wa ko makadayon og largas gawas. Piton man sa tanim mo paningin. Manang, wa man ti kapit, Ikaw maning way balita nako kung bayran pa ba ko nimo o dili. Bayran ka ay! Hilas ba nimong naka-abroad ay? Manang Mercy. Kapulado ba nimong maningi? Hadlo kang ni kabayran? Tawag makakwarta ko, bayran ta kagurot. Hilas kang manghura ka da kung makakwarta na ka. Di na dito makasampit mo. Maningil man dayon ka? Nang pasultiha sa ragod. Ay, sabay na ay. Nang nisad man gud kang. Unya kayo man lagi ko makadayong largas gawas. Unya dili sa di ko nimo bayran lang. Ingon di kong dili. Palabot ay, kanus na kabayran. Ha? Matubag ako, ma. Gusto ko ka istorya kayo utak kong dugan. Matubag ka. Pa? May gibuhat si Mama ni Monalin. Gano ba? Doon sa may mong toyo. Pa? Gano ba ka? Hila ka mahinoon niya. Gano ka? Ma, si Manang Mercy, Pai. Okay, gano mo na si Manang Mercy ni mo? Nag-away mo? Kaya ipangutala sa kung kuan, iyan, kaya mo igagaw kung nag-away ba kuno mo. Kay suko magaling si Manang ni mo sa iyang post sa Facebook. Unsa? Kaya nga naman pa. Unsa man di ay gipost ni Manang sa Facebook. Hilas manghura. Murag kinsang maningil. Mura ra bagi haguan niya ang kwarta, nga gikan raman sabtong kwartaha sa iyang amo nga iyang uyap. Ha? Uy, ngano ko nakasulti siya gingon ini? May lain pag yun siyang post. Daghan naman din siya gipost sa iyang Facebook account. Ako masahod. Dili ko mo bayad atong kwartaha. Kay wa to niya hagui. Gikan to sa iyang kabit nga iyang amo. Dili na ko niya bayran. Sobra naman sad ni. Ningi gayo na, ang pagpasaka o kaso sa akong maguwa nga nanghuam na kong kwarta ang akong huna-hunaon. Kay murag sobra naman kaayo ang iyang gibuhat din ako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Nangutang nako ang akong maguwang og 60K. Wa mi kasabutan og nalabay na sa draba nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya. Makagukod ba ko ni Manang aron iya kong bayran? Ikaduhang pangutana, nisad ang akong maguwang nga bayran ko niya sud sa 6 ka buwan. Apan nituig na lang kapin wa gid ko niya bayari. Pwede ba nako siyang ikiha inig uli nako diha sa Pilipinas? Ikatulong pangutana, unsa may akong buhaton aron mabayaran ko? Kay wa taon to nako pamunitang kwartaha. Pero ingon niya, dili siya mobayad kay lagi igsuon rami. Pwede ba gud na? Ikaupat og katapusang pangutana. Sa kasukon sa akong maguwa nga gipaningil nako siya sa iyang utang. Nagpost siya sa Facebook account niya nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Dili man in taon tinuod ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha? Unsa nga kaso? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal ug mga pangutana nga kabahin sa inyong mga kabtangan, karelasyon, yung mga dokumento, no? Ug kana ay nagyud niya ninyog dugay-dugaya, ipadala na dayon na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw ug malipay gyud meno nga nay mga OFW nga
mopada sa ilahang mga suwat kay meaning to say ang atuang programa na abot gyud maski asa no og tungod gyud ni teknolohiya nganuman kay dili naman lang gud ta sa radyo mapaminaw guys naaman tay YouTube naapod tay Facebook DYHPRMN Cebu unya naapod kini ang akong suliran official writers page ug email address nga mapada ninyo ang inyong suwat suliran diri namo pagkagamay na lang gyud sa kalibutan ug pagkanindot gyud paminawon nga ug hunahon nga atong tingog dili ra lanog diri Cebu, Visayas, Mindanao, Luzon hala astas gawas muna dako kay namong pasalamat ninyong tanan makalapad kasing-kasing makaingon gyud mi nga hay salamat no dili lang gyud tungod kay daghan mong maminaw but at least ba kibaw gyud mi no nga naagi maskig usa sa naminaw matag adlaw no matag problema naagyud tay matambagan ug matabangan unya naagyud siguro'y makakuhag kadasig ug inspirasyon nga makaingon okay laban ta di ta magpadaan ning ato ang problema nganuman ang letter sender gani mas grabe pa man din iyang giagian okay raman naraman dae tambag ug tubag sa Attorney Elaine ako pa dili gyud ta angay magproblema ana guys okay padayon lang gyud ta dasig lang gyud ta hugta nato ato ang pagampo nya di gyud ta mawad-an og pagsalig pud sa atong kagalingon sige magyug-uwan karong mga panahon na muinit manggani gihapon ang bahalag astang isda galutaw-lutaw na dinha muhupa ra manggani sama ra pud na sa ato ang mga problema so dasi guys taga Cagayan de Oro City ang ato ang letter sender pero OFW siya didto sa Brunei karon pa ko kakawag letter sender gikag Brunei ha thank you kaayo Miss Annalyn 30 years old duha iyahang anak unya pasalamat gyud mi nga nisuwat ka namo kabahin ni sa iyahang problema sa iyang maguwang nga huwam niyag kwarta unya nahimo the usual as expected wa jud ko natingaan ni ato ang drama karong adlaw nga ang nagpautang mo'y nahimong dautan no reading kayo guys familiar mo aning sugilanuna naka-familiar mo aning nga problema no unang pangutana ni Annalyn nangutang nako ang akong maguwang og 60,000 wa mi kasabutan og nalabay sad nako ang resibo sa remittance pagpadana ko niya makagukod ba ko niya aron mabayran ko siguro ang inyong mga text messages mo no mahimo na natong proof nga naningil ka musulti siyang wabron siya ibayad ni more all those conversations that can establish that can also be a proof nga naa siya'y utang nimo ha ikaduhang pangutana ni saad ang akong maguwang nga bayran ko niya sulod sa 6 ka buwan apan ni tuig na lang na doble kapin wala gyud ko niya bayre pwede ba nako siyang ikiha inig-uli nako diha sa Pilipinas sa tinud-anay lang pwede pero manggod no maski pag abogado ko nya moingon kog pwede sa pagkangan nga igsuon mahimo ba nga kanang di lang sa tamo resort og kiha kibaw gyud ko usahay makalagot no tinuod sad gyud ni nadungog na gyud pud tingali ni nimo na kanang ikaw may naarang-arangan gamay mo paluib ta gamay wa pug ko nag-ingon nga magpadaog-daog paluib di na meaning nagpadaog-daog ako is muhatag lang siguro tag opportunity. Maybe, ani, klaruhon na tog storya imong maguwang, ato siyang usbon nga atong ingnon nga, sige, ug dili kang back to zero sa ta siguro, pero klaruhon ni nato ang kasabutan, no? Nga isuwat, unya maghimo tag kasulatan, nga naagyod kay utang tinuod, unya isulti gyud kunog klaro, bikanus agyod ni nimo bayran, nga kanang kaya nimo. Kay para pod, dili pod siya malain na lang nimo, kay usahay mo manay hinungdan, mo manay makaproblema good sa mga inana nga mga butang utang-utang ba. Okay? Siguro ana lang sa I hope okay ra pud na nimo Annalyn no. Ikatulong pangutana unsa may akong buhaton aron mabayran ko kay wala taon to nako pamunitang mga kwartaha tinuod sad. Pero ingon niya di siya mubayad kay lagi igsuon rami kana di pud na sakto. No, kung di sad to nimo siya pwede masturyahan kato akong gi-advise nimo ganina nga masulti masturya aw katwa gamitan na ang iyahang gingon nga di siya mubayad kay igsuon siya that can be your proof nga ning angkon siya nga naa siya'y utang o wa siya'y planong mubayad kana pwede na nimo makiha. Pero ang ako alang yung suggestion nga kung kutob sa naa no kutob sa imuhang makaya nga magpaluib lang sa nga mapasensyahan sa siya buhata pero og maabot sa gyud panahon nga dili naman sa gibalaod nga mo protektar nimo.
okay? Lisod sa nino, ngano kung ngano dig igsuon mo. Nga nangutang man ka, di man na ingon anak kay ikaw mismo dapat masagang maning kamot ug imo, di ba? Lahi po no? Lisod sad. Ikaw pa tog katapusang pangutana sa kasuko sa akong maguwang nga gisingil na ko siya sa iyang utang, agoy nagpost siya sa Facebook nga kabit kuno ko sa akong amo diri sa Brunei. Di man tinod ang iyang pasangil. Pwede ba nako siyang ikiha unsang kaso? Kalain sa ani nga maguwang. Uy, ganahan ta kung mutabang aning maguwanga ba? Toy tungod lang sa utang, ngilad man sa di siya batasan. Of course, yes, pwede na nimo siyang makiha. Analin sa iyang pagpakauwaw nimo. Pwede nimo siyang ikiha for cyber libel. But again, ikihag cyber libel, ihag sa ni magwanga oy ngano sa guning unsa na ingon ana man pud oy okay na ta kay di mo bayad ay nalagpanaot no ngano ingon ana man in town oy. Anyway, hopefully no nga mahusay ra gyud pud ni kay pamilya man, pero nalaom-laom gyud ni kay naana may mga buhat pud nga dili sad sakto og dili pud maayo ang maguwang. Pero piece of advice lang gyud sa kanang mangutang, bayri lang gyud pud ninyo kay kung ang inyong ingon pahuwam ako, ya bayran lang ti kag unom ka buwan, maski pag igsuon, ang but pasabot gyud pud ana, huwam pud na. Mupaabot ta nga moingon sa panahong mobayad ta nya moingon ang igsuon ay na lang to noy, okay na noy, or ang katunga lang noy, or sige unya na lang noy. Ana ba? Kana hatag na. Pero sa pagkangan nga gipaningil ta, wa gyud to gihatag, utang gyud to. Unya, maski pa og mingon sila nga kay abingilin ko anak ka, dato na ka hila sa kadili pud uy. Dili baya lalim nga naatas gawas ng trabaho. Laay kapoy, mingaw kaayo, di pud pa kabaw unsa pud kadako ang sweldo. No, gitipon-tipon pud na tinuod uy wa pud punitang analin ang iyahang kwarta ug sama pud ubang OFW din ha. Naay ubang mga anak sus kung makademand mo ng milyonaryo, ayaw gyud in town mo pag ingon ana sa inyong mga ginikanan. Yang moingon lang mo nga bayad ni kay wa mo diri sa amo sa panahong nagkinahanglan mi ninyo. Huy, inatay, ayaw mo pag ingon ana in town oy kay dili in town na sayo ng ilang gibuhat nga mo palayo ninyo kay para lang mahatag ang ilang mga loho o gusto. No? So hunahuna apod in town sila. Ay mog palabi pud in town kay dili gyud po na sayon nga mahimong overseas Filipino worker. Sama ni Annalyn. Mabuhi ka Annalyn ug ang ubang mga OFW, no? Nga mga workers ang ato ang bagong bayani nga naminaw nato karon. Mabuhi mo. Mga sukintig paminaw hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sulgilanon din higapon sa tuang programa kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.